kaon mamoy. Paano man sa karon man gali ma'am? Ma'am, Asa mo kuwagi ani oh. ma'am. Sa mo mamudagan man ka mamoy pa ni nahuman ma'am. Nusa, Ano nga apas mo sad ka? nusa man ka mamoy. Nusa. Pa ni nahuman sa karon mudagan man ka nusa. Alam ano may madlok mo ko nimo ingon bitaw ko kagit-kita wa man sa kagit-kat. Usa Wapo magay ka sa Facebook kaya pag-abot sa personal, wa magay ngipon. Usa bagit kay mo gani. Usa bagit kita ko wa mo ko ingipon. Naon puy dila. Dili ko lang dila. Ganahan ko git-kita. Miyaw mamili pa man jud ka nga. Isakto man ko sa bayad na unsa man Bayad. kay. Nimbayad ka? Oh, ayo di bayad ko. Ano ni bayad? Unsa na to so na to yo. Dili lagi ko kay gwapo ka sa personal ya. Tarawa katugdunan man nag-eroplano imong agtang. Ano unsa man ka mamili pa man kay nga. Nindot kay. Ganahan lagi kog naay ngipon. Nawa wala kay ngipon oh. Muyawa sa nimo ay. Lagi kog gitan. Dali, dali, kitito, balik.